Hello. Hello guys. Nag-harvest na gyud mi og batong sinang Lorena daghan kay bunga iyang batong. Mao ni atong gitan-aw sa una nga kadtong wala pa namunga nga namulak pa karon nag-harvest na gyud. Nara guys Dakalami. Daghan lagi siya bunga nang. Daghan na. Sila na rin ka. Unsa pa lain ni magi-harvest na? Ay, tangkong raman to. Tangkong. Ito sa. Moto ako nakita dito ganyan gadakag sako. Oh. Ay imo gid ang ginagunting mag-harvest ka? Gagawin na kasi. Dugay no? Dugay. Nya kanang iyang bulak bitaw kung imong ingonon kay mga hulog manggod. Hulog. Kami kay amo mong tuyokon ra. Ako ginagunting. Andi ay, dira bukuhan. Dali. La kadaghang bunga sa likod ng Tagpila nakakilo karon imong ma-harvest? Ay, gamay raman ka ini diri, tagtulo raman ka kilo tag usay gani para. Naon da po Naro, ngano pag-harvest iyang gigunting guys. Dali ra kaayo. Ug nabasa gyud akong cellphone guys. Ulan man gud diri sa amo Hala. Ulan. Kanindot ba na po Sa likod ba daghang kay bunga. Saning agi tulo ka kilo ra imong nakuha aning tapuka. Tulo ra kay diri naman ko kay kuha. Nagsamok-samok ni. Darang bunga nga perting daghana guys. Hala. Nagkakwarta na gyud sinang Lorena ba. Sinang Lorena ka latag adlaw magkakwarta na gyud siya ani. Ting harvest niya ron, ugma latag adlaw harvest na pod. Basta gyud magkugi lagi makasapi gyud. Yahaya lami kay ang batong ba. Amo dito magtanom mig batong dito pero wala pa lagi magdaro pa mi karon. Gahi magud ang yuta. Dapit bitaw sa may sapa gahi kaayo. Nairo? Ikaw. Buwi. Dilo. Mantog randali ka mag-harvest kay ginagunting dai nimo. Kami kay amo ra manggong tuyokon mo nang dugay ka mi. Maglisod ko. Sa una tutuyok imo na ko kanu sa man di ka kahuman. Mao. Kuya pag style sinang Lorena ba. Karon pa ko kakita ginani nga guntingon. Kay kasagaran tong nami batong kana amo ra mang kanang tuyokon kay kung imong kutligon og naa pa siya kanang bulak kay mulagpot sayang man pod. Para sinani nay bulak. Di matandog ang bulak no. Tagsara may makuan. Nagdala ko sako pero na may agbati ato. La nang Lorena ba daghan pa kaayo nang harbisonon basig na sayluhan nimo nang. Mugan Tabang sir kog harvest nimo sunod adlaw. Bitaw. Ginoo ko. Maulaw ba sa taana? Uy, di maulaw kay mga kog reject pagkahuman. Malabay yabi anak nako. Gani no. Kani karon Mo ding tingala ko inagagi na ko napa sinang Lorena nag harvest naman ko nya man nga daghan pa man kay harbisonon. Kano sa malipatan din. Malipatan nimo. Para magud isa gud nag-harvest. Ya magtanom na po kay mga hagbas kay ando si balay mo po. Gamay ra ato kay no. Mao. Gikan sa batong harvest na pod sinang Lorena sa iyang galay sa kamuti. Lah. Hapit nang di ka kahuman. Adito dapit nang kuhaan pa to. Tama ini na anam balay. Kuha na ko kanya. Pero wala pa ang katong buyer. Wala pa. Niya na ko. Manahan mo palagi. Ay, kuda ka man trabaho Ligo ko kapas. Bitaw no. Pero kanang harvest imo jud nang apason. Apason din na ako. Pero kani kuan. Mao no. Mao ni. Panguha nila mga panggulay. Daghan pa kaing tag-as sa imong alugbati nang wa pa nimo kuha Wala pa. Kana imong gipakatay pa sa babaw. Para sa ana kana. Kanini Usahay mo gud ako na naman panagkuha. Pamurag
Mabugat-bugat man akong dala. Lanang uy, lami magud kay basta kay ang yuta bitaw kanang bugwalo no. Oo. Ang gardinon siya ba. Wapo tingin. Kanang kasuntok kay gidaro. Ambot lang lagi. Kay iya man daw nang istalaran og kawayan kay hanang para nga kung malugnas na di dayon makon bala tanuman na pud og utro. Kay kato ganin. Kuan. Ang sa batin. Kato kasi kuha ng kahoy. Mm, Na yan gihatag ko. Ahayok ba dahil sa yuta diha? gani. Diyan sa katong iyang hatagan. Alugbati na sad atong harbison. Oh, Yung mga na ano, yung sus. Kaayo bigod ano natay mga gani no ganahan gani ko kaayo basin karon brato-brato ba ang gulay nang. bon brato biya. Pero panahon gyapon nang muuswag. Mahal ba? Di man gud kanunay pud mahal. Oo. Mo na man jud ay pag-us-us. Okay. Ano ba man daw mananong baya po. Na kami gani no basig barato mananom gani mi. Okay, bakit abot ang panahon nga Mamahal. Oh. Pero mao lagi mo palit pa mig similya. ako gani ka gipalit ko man ang pamilya. Ang gipalit na nimo ni? Oh, katong dito. Ang batong? Oh. Kay di ka naman taga katong dito dapat mo to wala ko gipalit. Ang ganing Ah. dapat ako gipalit daghan kay bunga siya. Oh, bitaw lahi gyud ang katong pinalit no. Ay, may di mo palit. Kung palit kay ko karong sulod ay kay man na kay lubinta kay. Gani no kung kutsilyo gud lisod kaayo. Nang Mao na ni kay gunting. mao na ni alugbati nindot kay sa nga tanan. Ako na po ni. Guys silang Lorena o daghan na kay klase-klase ni. Sagol-sagol lang. Oh. Ang kining galay sa kamuti 4 kilo ang pamalit ana. Ang saluyot og tangkong maoy kanang purbugkos no? Porbangan. Tag 5 ang bangan. Ang batong kinilo gihapon pila na kuha sa batong nang. 20. Awa di kay ni us-us. Wala kay mo. Amayo. 20 kay hapon. Saluyot ba tambok lagi ang saluyot nimo ay. Basta Totoo? magunahan ako, makuan ako kana magunahan. Oh. Mahabuk-habukan ng punuan. Oh. Oo, gwapo siya. Mugay na no say mawilin man ko nang wa na ko ni ay no minday no. Magtulak ko sa abaw day. Loy lami diri ay maghinahinay lang. Nya. Makakwarta raman noon di pa ka ban-ani sa ginagmay pero Exercise sad. oh, Ang dito kay magsigiro man kag pungko kag magduyan. magduyan magtahi nya. Oh. Kapoy lagi si adto si kabahuan. Mao gyud no, mao na ni binangan ni nang Lorena nga saluyot og tangkong mo ni tag 5 ang kaning baligya. Oh, kani siyang galay kay nilo ni. Tag pilang kilo ng 15? Yes. Yes. Sila naman gumabangan no. Kwarta na latag adlaw. Alar kadaghan lagi na imong batong ka pa man day oh. Una na pa din hindi ako naman hindi hinduan. Guys, naghulat gud ko ay kay basig na reject no kanang mangayo ko. Aha, Na magyud ni mga magana ragong reject no. Ngay di naman kaganahan magulay kay nagsige naman kakagulay. okay, balo kan tiguang di na biya pwede masigi kada. Guys, ako lang ning i-off siguro kay ulan niya motabang ko hagpat ni iyang batong. Limpyo ni nang Lorena iyang gulay niya gibangan na niya kani 4 kilo man ning alugbati mo nang wala lang bangana. Apil pud ning galay 4 kilo ang gibangan niya tangkong og saluyot. Na kini pong batong 4 kilo gihapon hasta ning okra. Okra. Og magulat na lang siya sa buyer. Tiba-tiba na.